Okay, once again, kumusta mga higala, ingon man, kumusta mga Kristohanon? Kumusta ang inyong life, inyong spiritual life? Kumusta man? Wala ba'y mga discouragement? Wala ba'y mga pagkaluya? Kung dunay mga pagkaluya imong nasinati as a Christian, kinahanglan kang mo sit og time para padak-an mo imong time sa ato ang muhi nga Dios, no? Tungod kay ang paghatag nimo panahon sa Ginoo mo kanay makapa dasig sa imong inner spiritual kanang life sa imong lifestyle sa imong spiritual. Okay, so karon continue ta sa atong topic nga bautismo. Unya na nata sa ika-upat nga topic kining kinsa raman ang mahimong bautismuhan. Nya kanus amang pud pwedeng bautismuhan ang tao, no? Kinsa ang pwedeng mabautismuhan, unya kanus apod pwede nga mabautismuhan. So ato ta unang pangutana, kinsa man ang pwedeng mabautismuhan? Ang pwedeng mabautismuhan kaning sa dagko bautismo sa tubig, una kadtong nituo na ni Kristo. No, lisod pug kayo nang mabautismo ta, wala pa gani siya nakatuo ni Kristo, no? Wala pa gani siya nakabalo sa pulong sa Ginoo, nya ditso day nato bautismo, lisod kayo. Ang mga tao sa Biblia usa sila ni bautismuhi, nakabati sa sila sa mensahe, no? Nituo usa sila ni dawat. Then after ana usa sila na pabautismo. Sa ato pa ang kandidato para sa pwedeng mabautismuhan, siya nga aduna nay Kristo. Siya na nga aduna nay pagtuo diha ni Kristo. Siya na nga pwede na bautismuhan. Okay? Dili kay mapagani pag-ana sa simbahan, doon na po yung mga denomination karon mapagani pagbisita anang tawhana, anang mapagani pagsimba anang Dominguha or Sabado anang simbahana. Nya gihagit dayon nga bautismo dayon ta. Muna hinungdan nga wala kasabot og maong tawo unsa ang bautismo. Ditsura man sa bautismo, sudsuhid ra pud taon tong iya kay napugos ra. Din mo to nga pag after ana ni balik ra sa karaang kinabuhi. No, wa may gahari ni Kristo, wa may gahari pang Kristo. Wa pa man siya nakatuo, wa pa man siya nakadawas sa mensahe sa kaluwasan. Nya gibautismohan man sa dayon. Muna nga dili siya munang dili ta pwedeng mabautismo. Ang Bible do na tay hanay o kinsa man ang mabautismuhan ra. Tanan ba yung tao mabautismuhan? So dili tanang tao mabautismuhan. Pwede na siya mabautismuhan tanan kung ang tanan puro na adunay pagtuo ni dawat sa mensahe, no, sa kaluwasan. After ana bautismuhan nato siya. Okay. Adtas kada pangutana. Nya kanus aman pud bautismuhan. Kanus daw pwede nga bautismuhan ang tao. Pwede na siya diretsoon after siya nituo ni Kristo. Di ba? Kabantay man ta sa istorya sa Eunuko, no? Si atong Eunuko ba nga naa sa Book of Acts. Unya naa dito si Nathaniel, no? Unya mutugi sabayan niya tong karwahi. Unya ato ang Eunuko nagpatudlo sa Isaiah 53 unsa day explanation ini. Muto na gi-explainan ni kato usa sa mga gipaadto dito sa Espiritu Santo, gipa-explainan. Unya nituo siya sa mensahe. After ana pagkita niya sa unahan nga aduna may linaw, niyon man tong Eunuko nga kay aduna may tubig dinhi. Sa may rason nga dili ko nimo bautismuhan. So after sa nituo, ana arapon nga time, ana arapon nga adlaw, nagpabautismo siya. No, sa Book of Acts na ay mga prueba diha ang makita nga after sila mutuo, no, diha ang adlaw gibautismuhan pud sila. Dunay time gani si Apostol Pedro, Apostoles ba Pedro nga nagwali siya nya anang adlaw 3,000 souls ang iyang
ang nidawat sa kaluwasan unya nabunyagan pod, gibunyagan after sa pagdawat nila sa kaluwasan. So ang pangutana nga kanusa gani pwedeng bautismuhan ang tao? Human siya nidawat ni Kristo, human siya nadawat sa kaluwasan, human siya nidawat sa mensahe sa kaluwasan, pwede na isunod dayon ang bautismo. Apan kung dili pa ka konbinsido gyud nga magpabautismo, so pwede po kang tagaan og panahon. No, some of the denomination nagtudlo sila nga 1 year ang gap, 1 year before ka sa imong pag anha anang maong iglesia, pag observe nimo, obserbaron sa ka 1 year anang maong iglesia, o kung nasabtan nimo, no, ang iglesia katudlo may tungod sa mensahe ni Kristo sa kaluwasan, no, niya naka-decide ka nga magpabautismo 1 year sa imong pag-observe, so pwede diretsoon. So atong tubagan ang pangutana, kanus adi ay pwede bautismohan sa ang tao? Una, pwede siyang diretsoon human sa nituon ni Kristo. Ikaduha, pwede po siyang paobserbaron usa. Then pagpabautismo siya sulod sa 1 year. So, pili ra ka ana igsoon og asa imong ganahan nga kanus ka magpabaptize. And dunay pangutana, pastor, pwede pa ba magpabautismo? Nga ako nabautismuhan naman ko sa usang simbahan. Unya ato manggong bautismuhan napugos ra ko, wala ko nakabalo gyud ba unsa gyud. Unya pwede ba kong magpautro og bautismo? Ang Biblia igsuon nagaingon dito nga aduna ra gyoy one faith, one baptism, and one Lord. No, usa ka bautismo, usa ka pagtuo, usa ka Ginoo. No? Apan atong i-consider na katong nga time nagpabautismo ka or siya nagpabautismo apan wa siya kasabot pa, so pwede gihapon nga magpautro siya. Di po ta supak sa magpautro. Kay basin ato nga time wa pagud siya kasabot. So ganahan ko siya nga magpautro tungod kay nakasabot na gyud siya sa diyang na-explainan siya tarong gyud. Kaya do na man gyud buditso magbautismo ang kadaghanan ang ubang denomination nga wa pagud nila matarong pasabot. Muna nga uban pud taon kay magbalhin-balhin. Sample ini nga ani karon diri sa nagpuyo unya mo transfer na pug lain nga lugar, dito na po sila namuyo. Unya nakasimba na po siya lain nga born again. Unya dito na explainan siya tarong about sa bautismo. Unya naka-decide siya nga ganahan siya magpautro. So wala tay supak ana o ganahan gyud siyang ihag yung decision nga magpautro. Apan kung nasabtan ko niya nga ditong katong bautismo dito sa pika simbahan nga simrang born again, pareho ra di no din na pud siyang magpautro, no, kay sa amua sa among na sa church namo nang naay mga bag-o nga ni tapo gikan sa laing nga pun born again nya. Pwede pa ba kuno nga bautismuhan pa ba kuno sila utro, kay lain naman pud kuno ang ilang na natapuan. Muto ang gi-explain na namo nga katong yung bautismo te sa una o bro, simra gyapon na sa atong bautismo dire. So nara sa inyo ang desisyon og pautro pa mong dili. Basta kay sa amo kung dili na mo pautro, kung nasabtan ninyo to, okay na to. Okay, one faith, one baptism, one Lord. No? So dili na tayo nga utro-utro pa. Doon na po yung mga kasimbahanan nga muingon nga kinahanglan gyud mo utrohan kay sayop tong bautismo dito. Dili mao nang ilang bautismo dito. Muna yung mga apo yung mga kasimbahanan ana ba nga nagtuo nga ilaha ra kung sakto. Muna kita neutral tani ana, no? Atong tagaag tsansa ang believers, no, kay ang pabautismo dili man na iyon nga ang leader may magbuot nimo. No, dili decision na sa mga tawo. Dili ta maka-desisyon sa atong isig ka tawo nga dili ato mapugos ang mga tawo pabautismo ka, pautro ka, o dili ta makapugos ana. Naa sa iyang heart na. Kung sa iyang heart kalipay niya nga magpautro bautismo din atong bautismuhan. Naa sa iyang heart kalipay niya nga dili na gyud ko mao na gud to akong bautismo sa una sa akong simbahan sa una. So it's okay. Okay ra na. Wala tay supak ana. No? Dili na to i-close ang tao, dili na to tamnan ang tao close minded.
no, dapat open mind ta sa atong pag tudlo ingon man sa ato pong pag sunod sa ato ang kaning topic na to karon about sa autismo. So maura ni dinhi ra ta kutob. Kita-kita na buta sunod na ko na video. Hopefully nga dili mo malato sa ako ang nawong, no. So okay ra madlato mo sa kung naong basta dili ra gyud mo malato sa pulong sa Ginoo or sa atong mga explanation. Ang problema nang nalato na mo sa explanation, no. So maura to, God bless.